ga kuha mi og kanang Hi guys, ayos ni guys. ice. Hello. Kami Nga magmimura mig mga ko. Simba ko. Nga magmi guys. Bugat gid mo ko akong kamot. Aman mo na mo ko guys. Ay, makasok ka na sa mong agaw. Ah, Dalay na na ko. nas Uncle Siling oh. Dito pa ni stubod amang pinali. Hello guys! Gailing, busing. Tapos Ate Mayla to Tapos si Mayang vlog. Bente, din Si Ante. Katong timbangan lo. Manso kining palit mong kuan, silupin. Arang ka ko pa. Ligaw. Naa? Di, magbutang ko na to rep. Arang ka ko. Di, Magkwenta na ning 20 para sa magkilo na ta kay ron kada silos Mayla. ang ante. Pumunta na ni. Hamon, misal cellphone. Hi guys, ug karon ni ana, naabot nami. Mo ni ang isda guys, duha ka foam. Naara pag isa, ada pud isa. Timbangan lo. Nang si ina. Pare ra idu na kay layo na. Gila na ni nang nini nang ham ko. Adre. Ikaw puy tako sa na daw sa inyo daw. Oh, may silupin daw. Tagaran tas nini kay ron. Kuan na. Tagaran mo isda. Tumatik. Natik na. Silupin man to gisidlan. Kini tag sa kilo lo og tagtunga. Uy, abay ito nga. O tag sa kilo. Pun ana. Di, puno bulan di man mag-angay kay 20 kilos man nga to. Sa silupin. 20 kilos man sa Aron di na Barcelona ug ano li punto di maigo punon kada silupin. Sayang ay. Isa ka kilo. Tagsa ka kilo arong mag-angay kay 20. Daan. Nya butang ay. Atos puntod na po pay tagaan. Kinsa man? Katong mga kagip sila na to sa dapat Barcelona. Ikaw. Ha? Pesa. Oh. Oh, dia amo lagi ang gipang kilo. Dia dari apil dinig ila mama? Lo? Di adari. Amo ipanghatod ugma nay. Ang adtumis kay ilang marami. Amo. Oh, musakay Miss Silvris Marilo. Kumpaan. Mag Ibalin sa kampina nga cellphone basig kusog at signal. balin. Isang kilo. Balin po sa tawag ni Monte. Gabi Isa ka kilo. Kani man isa ka kilo. Ana ilain. Anong may bawaan ang Ma, Asa mo to? iputang ani ma kung dili. Asa mo tag sa kilo? Ayo ipalayo no kay butang nga guys. Ari ba kay magdubli-dubli na pong trabaho? Isa pud ni. Di, imura nang Isa-isa ra kilo makairong masak to. butang na kung sulupin gawing tipon, butangan ng magtubig. Ito guys. Siguro balik na mo diha. Habay sila ang kani anay. Oh, dira. Bugoy boslot. Wen dia. Wala iring. Ana sila ay nag Kanang duha. Duha na tira. kilo-kilo to daan. Hi guys, di na guys, gikilo na guys. Gikilo na. Ano 3 kilo? Ina. Utot naman. Ang kuwang pa. Disyon. Ano, tangin natin isda. Ang panuhot og panu Ato. Ano ko lang iring meron. Mao kuno injong pagikan, mao pa mong pag-abot dari. Dili na? Naami sa timbangan. Anong takauban. Anak na lang angkol. Busing. O sige. Dami dinalian. Layo ang timbangan. Ano na ni? 5 ka kilo. Kung pa, pag isa. Oh, kana. Kilo. Ilalim po din yung basiro to no? Hi guys! Di marunong balalon, ha? Basira na. Huwag si Buseng, huwag. Tapos mayang vlog. Basira na. Dito ka kilo. Bagamay. Program kayo mo. Ano yung kot? Amos-amos.
Nangga di ko ning busing guys. 8 ka kilo. Guys, nangamag mi dari guys. Dahil mga grasya. Salamat sa mga nanggi-sponsor. Siyam ka kilo. Bagat naman kay si Jarem. Wala Robili. ka kasi sobra na. Ikaw yung tawagan niya, Angkor? Wag isa. Na sobra. Kani sakto kay ano mag-angon. Makakuha lagi si makatawag ulit ka. 8. Robili, Ite na po na rin. natala mo si Jarem tawag ante. Saon sa na ma sa puntod. Puntod na. Kuwang pag na po. Kung pag na po. Kaning mo antayin sa man eh. Super kilo na. Sobra na ma. Ang sobra dan na. Ating bahinan. Sakto din ang imo ante. Pila ka kilo yatag na tos ka, Juan? Grabe, kandos-kandos ko nung... Kilo te ka dalin. Two, 4, 6, 8, 10, Ha? 12 ka kilo kuwang galuin. Ma'am, Hago kaya yung na mag-ibig. lang mong kuan. Kaya at kusin ito. Kaya ilan mong dito ang patas sa kanin. Okay ra na ma. Easy. Ma'am, yung imong bugis sa bante. 13. 42. Na. Di, huwag magkalimao. Ito na mga kuan na ng puso. Di na magiging magkatuod. O, tuod. Ano eh, tulo ni ka kilo. Ito na nila. Tulo ni? Ito. Huwag ano mo kuwan. Huwag ano mo ka kilo. 14 na rin guys. Kung nag-deliver na nga to, nag-nipod mo. Sa ka kilo. Pwede mo ko lagi. Hatid na rin mukaw. Pwede na? Kanang mamukaw. Diyak gabi iman. Mukaw, mangutang ka na ba mga hatag og sudaan? Nakita ko Orpeo. Na, may curfew dakon. Ay makadakpon Lagi tama. problema ng korpyo. May stress pud talong. Kanang manakapay og Gabi korpyo. ina, nagdis midyan na. Watay tug. Jess? Baliho na tulong ka na manakapay og korpyo mo itong dakpan. Ganong kasuloy-suloy man sila rin, ang korpyo man. Oo. Nyawa po siya lagi himong Wen, kayuhan. pwede man sa Diyos buntag pabuton tas Ginoo. Kita pakaha nga natay tudo. Naman po tayo pahuway atong lawas. Kung pag-upat. Tagway ko. Lagi korpyo ron. Samot na sila kahubog mo. Pato na yung puntod. Pag-upat. Yan, nagyagas langit. Minum ka itong buhat ni Wanggaw. Una kita sa... Kuhan? Mabili mga bora. Huwag tulo. Huwag duha. Deliver naman Eh, mo. mga kinilong siling. Akin ko Ano? Haman ay leng. Huwag man sa. Huwag man. Huwag isa. Okay na na ma. Okay na na. Kaya hong ibutang ato. Hatid na ron gaw. Pagda pagpaiter kay Ano mura? tag sa kada ang hatag kag sa ka silupin butangan nimo paiter pahilay sa makilaw sila. Maghatod ta karon. Paminaw sa mo. Maghatod ta karon. Wa sila iri pag-uban. Magluto sila glam gabi eh. Oh, Makugi kay nakatug na. Katugo na sila. sila gluto. Namay adlaw. Pila na lang ka oras oh. Watan sa labi ta putay dagang ice. Maglakaw-lakaw tag sa joda pang exercise. Ano pa makalaw? Agat ang lawas makapahuway.
Pwede na ni? Okay na na, ang bibig guys. Napoli ka. Ayan. An? 10 kilos. Sila na. Saan ni? Kumano na ni? Mana na, ayun na na, sa guli kay mao na ni. Sige mo ano kay bisi ako. 20. Nahuman na panimbang sa 20 para ni dito sa Puntod Analing o sa Barcelona. Puntod. Puntod Analing. Okay, butang. Ayo, anak pa kay Big ice. kana pa iso dag isda kay Maw mao. pala itong tindahan sa tubod kay ilang po nga ice daghang ado. Mura pag kuan Butang ayos nga na buslot. ay di man day pwede. Hindi iling agka na. Anak sa lang na kanay ice. Madide ma, pwede ma. Yung dadaan di ay na. Ano? Surang usa kay buslot. Ano naghana sila guys, siguro ko no. Wa man. Na oy kada na ilang magtindag pressure man na. Aw na itong bracer nga dako baka nang nay. Lapad. Pressure Pressure ka nang ila tibuok. Dili na pwede. Bagi pa kuan na lagi. Kuan na ugaw, ugma na nimo gi. Isda ani Timbang. Puwa na nagmata ba? Ay, magkuan ako ahoy ba to red? Ano? Magkuan. Ano ay gibang butang Ano na ini? ba? Ari dugang. Mana magam. Idugang ani pa. Ay, agi lawom ana along iling na. Oy, lay dugang isa rin be. Ita. Ay, dugang isa. Pudman. Be. Dugang isa. Ano ba na? Dugangan lagi. Isa man garis dalin. Ano din? Be. Wag mo to ko'y pa.